Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi, ka natong tanan, no? Karon din, no, atong ipalayon ng lain sumpay ng Sagilanon, pasensya kayo, no, nga, karon pa ko naka-upload sa sumpay aling drama, 11 days naman lang yung milabay. Mga ka-DJ, pagtanaw na ko, taon-taon na lang nga, wa ko ka-upload. O sa dili pa, no? Ako din basahon na yung nag-commentary si Lynn Sevmen. Wow, naana po bago nga drama, sir. Thank you kayo, idol. Salamat sa pagpaminaw, no? Lynn Sevmen o kang Rocky Vlog. Salamat kayo sa pagpaminaw. O karon mga ka-DJ, mga ka-listeners, ang laing sumpay ng bago nga Sugilanon nga sinuwat ni Glenn Pino. Bye-bye, Papa, Part 3. Wadang inyong kamingaw nining ako tarong paglakaw kay mangita ko kayuhan mga anak kita pobre kaayo tuganan tagag unsa akong problema rin sa mo. Kaya swerte man to Gus, negosyo pero sa kong asawa, sa kong pamilya, ay ayaw, akong kinabuhi. Kaya pag mamatay lang gusing. Grege boy. Maragi mo makita nga kauban na ko rin is nindot ko na mumpay. Nga ko rin yung mga katabang din sumisis o sa mga mong mga anak. Nagyayas lang palupat. Mong, ubanis ako. Yot! Mariga, ikaw ba sa kita, dali? Siguro kang ni anak ka? Ako din. Lagi. Seng, minawsing ha? Saman, Grege boy. Ayaw ka bala ka pagulin ni mo. Kaya ipahatod na kang apyot. Dungugag. Dungo ko. Ihatod si Franceng sila, humana mo dinig. Sabot ka? Sabot ko na. Very good. Apel. Ginoo ko, hain naman ni sa Francine. Saan anong orasa sa kakatiun? Nakatuog na lang sila si Dodot ug Miles, pero wag siya mo abot. Lain naman hinuuning niya sa kong hunahuna. Ipalayo lang taon, Ginoo. May hayag sa flashlight. Murag may tulo ka tao sa unahan nga nagpaingon din Nadanagan sila sa flashlight ni ilang ta. Ug murag nag-agak man ng duha ka tao anang usa nga naa sa ilang taliwa. Uren! Murag tingong marong isyo nga nanangtit. Uren! Isot ka mo na! Kami ni Seng! Kami ni Francing! Francing rin, hubo ka lang! Unsa? Arin ako na, masakay na, Francing, mba na. Salamat kaayo ni mo nong. Apyot ko. Katabang driver mo ni Dong Grigis, bagay. Salamat kaayo ni mo, Apyot. Wais pa yan. Arin na lamang ko ha. Brother, so. Sige, brother Piot. Nahinay, brother Piot. Salamat. Pagamping, Apyot. Nambaghuan ko ni Francing Corinda. Uy, ni Mamang Pino. Hasta ko isyot, nabaghuan gud ko ini niya. Di man tani siya ingon ini. Karon pa ko kita niyang ingon ini ug hubog gyud kaayo. Unya, kay nahimutan naman siya diha sa inyong lingkuranan sa sala. Muli na ko dai, ha? Sige isyot, ug daghan gud kayong salamat nimo. Nahinano gyud kaayo si Francing. Kusog kaayo nakahakog. Si Greggy kuno ang yan yung kainom, madabatong Apyot. Ug maayo ka di kay gipahatod po di sa Rinis Bay. Tawahan na, uy. Unsa kay kasuti sa mga bata ining iyang ibuhat. Unsa din ang orasan na uli si Papa Francing ma. Nga natuba man na siya nga kayo naman. Ikaw mo. Hindi lang nato ang dugo na sa papa ninyo. Nangaw lagi sa papa ko no. Hubog na sa papa man no. Kaya ni Maho man siyang gilin nun. Kuan. Pamahaw na ka mo. Kay andam na tong pagkaon sa kusina. Kay tingalig mga late mo. Alam, no? Mga nita na ya. Magtest
Maestra ba meron og sayo ya? Nagpapakas na Demi. May exam meron. Mga una dito, oy. Ayaw pagbangon, Francine. Kay malambak. Di niya ako makakayag-agak ni mo. Dapat kayo akong uday. Malipot sa ko kung maparo ko. Mauna, kay nasubrahan ka man sa inom. Sorry, day ko rin. Di ka diri na ako ang ayang mga sorry. Kundili ato sa mga bata ni Dodot ug Miles nga nakakita ganiha sa imong kahimtang sa wa pa ka mahigmata. Unsa? Pagpalibad di krige. Kunya na tabang sulti. Imna sa ning init nga sinunog nga mais aron mahuwasan ka. Ug kun di pa nimo makaya, pahuway lang usa. Magtugway pa ko sa mga kanding o makatuna ko sa kabaw. Ay, gitugway nagsayo ni Dodot ang mga kanding. Ug namalihog na lang sab ko ni ishoot sa pagduna sa kabaw. Sorry kayo ha. Day ko rin. Hindi na gini mausap. Ay, giingnan ta kang imna na ng kape. Di ka kasabot. Day ko rin. Naarang kape ni mo, Dong Grige. Salamat ng binang. Ipatawag lang kung nakaisugo, Dong, ha? Kay tiwas pa ko atong akong gibuhat sa kusina. Sige nang. Tapi o na ni mo, Dong. Dong, okay na ka, Dong. Okay naman. Noon, anad mo ka na, no? Spransing, sa orasan mo gihatod gabi. Ang malas tis pasado tingali, may nakagikan din is bahay. Siguro magkani mo nga mahatod ko siya mismo sa ilabay. Dong, ay, dito man yun ako, simugin mo na ako. Ayo, kinsa may dito pag-abot ninyo, Skurina? Ang iyang asawa, Dong, umurag, maron, kukurina. Salamat. Ay, supayan, Dong. Unsa may sulti siyang asawa sa paghatod mo ni Pransing gabi, huwam suko. Nasuko, gitingali to, Dong. Wala lang ipakita, pero mura man to naghila ko. Bisa kinsa tingali nga asawa. Mubala ka, jud kay, mudug kay pauli iyang bana. Pagkaswerte ni Pransing. Salan to, Dong. Wa madawag gabi si ma'am nimo o ang mga bata. Wala man ko makamati ko, Dong, nga mitingog ang cellphone. Amot ka si nang binang. Sige, mo pawais ako. Ikaw lang ko sa iyo bahala dito sa tindahan nato sa sawang. Diba na magkagun sa mga buhaton dito. Oo, Dong. Ibaw na ko, Dong. Wapas ako dito kung marang-arang ng paminaw na ko. Sige, Dong Greg. Sige. Ay, kadir, Dong. Nusa ba na itong balik si ma'am? Ay, pinaara ba dito'y nangita niya dito sa tindahan sa sawang? Ang ako ba na ako'y ikatumbag unsa? Ambot atong amo ninyong babae apyot. Paglaglag o paglingaw-lingaw mas kinabuhi ang nibawa na to. Sige, Dong. Arit ako. Day ko rin. Paghinay. May bangon ka man, nga lain pa man ka ang paminaw ni mo. Madada naman. Lingkod dire, kipasid malamba ka. May barag garaba. Gamay lang. Tarong lingkod. Day, mangayaw ko. Sorry ni mo. Asabton ta ka kung anong. Kiingnan ko na ikaw sa may aging gabi nga dili ka nga rin ako mangayo og sorry. Kung dili, ngadto ni Dodot og Miles. Karin, mahimo ba pamation sa kunay mo? Kung sa kami akong pamation ni mo. Ang ako nga pasabton ta ka kung anong naingon ko ato gabi. Bahala lang kung dili ka mutuon ako. Basta nga, makasulti lang ko rin mo. O sige, sulti. Salamat. Yubanan ako si Gregi sa pag-inom gabi kay na siya problema. Wa siya lain nga kasultihan. Wa siya lain nga kasumbungan. Gawas na ako nga suod na higala. Kaya may problema siya sa asawa o mga anak. O gani, ningon siya nga swerte kay ko nga ikaw ang akong napangasawa. O swerte ko sa atong mga anak. Dili sama niya nga tungod siya ang problema. Nakahuna na siya nga magpakamatay. Unsa? Responsable sa siyang paghigala. Kay ipatod ko niya sa iyang katabang driver nga si Apyot. Aron safe kung makapauli din sa ato. O sa gikaingon ko na nimo. Mutuo ka man sa kong isulti o dili. Basta, wa ko intensyon nga unsa diha nga nakig-uban og inom nga to niya. Kana lang tungod kay nagkinahanglan lang siya. O gusto lang po kong makatabang. Ikaw lagi gihapon na naghatod sa among panyato, Pap Francing. Ikaw pa. Dili pa naglaing man ang imong lawas tungod sa imong kahubog gabi, Day Miles. Nga na naubog man di ka gabi pa. Namert di ka? Dudot. Ingon sa among maestra, dili man na mayong mainom pa. Labi na kuno kun kanang bino. Labi na kuno gwaysod ang tiyan, kay makadaot kuno na sa tinai. Gisultihan sad mo ana sa inyong teacher, Kuya Dudot. Giingnan mi.
Giingnan sa mi. Pero makaayo manggod kuno na sa lawas. Kay ingon pa sa mga teacher na kinalan man sa kuno og alcohol ang atong lawas kuno. Ang dili maayo kung maghubog na kapirmi. Kanang masublahan na ka sa inom. Unya, iso ka na Japon ni mo imong ginom. Usik kuno ang kwarta nga gipalit sa ginom. Gusto ba nga mong teacher ba? Gusto kyo kayo dong. Kung maon na, ayaw na pag-inom pa, uy. Kay makataot na sa lawas. Salamat, Miles. Salamat sa nimo, Dudot. Pero, pasabton tamos tinuod nga rason kung anong nahubog ko gabi eh. Pero sa dili pa, mangayo kog sorry ninyo. Kadili maayo ang akong gipakita ninyo. Francine, Hala, kakwiyaw. mo din ay rason pa? Oh, mga anak. Pero bisan pa og may rason ko, mangayo rin gihapon ko ninyo og sorry. Kadili maayo nga panigingnan ang inyong nasaksihan din ako. O ayaw gini ninyo og sunda, ha? Kaluoy sa mong amigo pa, no? Looy bitaw yung amigo. Pero, looy po si Papa day Miles. Kay, kuan, nagpakita man si Papa og tinuod nga pagka-amigo, nga itong iyang amigo. Kisa ganito yung ngalan gani sa imong amigo gani pa? Si Greggy, dong. Grigi, uri ay. Nakasabot ka sa kong gisulti, Miles? Ambot, uy, naglipog ko. Siyalo, makakasabot. Paminaw ha. Paminaw. Okay. Hala, bitaw, no? Dapat lang po. Proud kang Papa. Bitaw. I love you, Papa Francine. I love you pa. Swerte dyan kaayo mi nga ikaw nga mong Papa. Kung pinangga kaayo mi sa mong Papa Francine. Mao gyud. Dudot. Miles. Pagkaksa ko ninyo mga anak. Pagkaksa ko ninyo. Gusto. Gakos ko pa. Pa. Naluoy kay ko sa atong mga anak, de ko rin. Kay bisan sa kalinghod sa ilang pangidaron. Sabtan ko nila. Wa may perpekto nga ginikanan, Francine. Pero, paningwa alang gyud nga dili na ka tumausap. O, de ko rin. Kutob sa kong mahimo. O, salamat sa imong pagsalig na ako. Salamat sa kayo sa imong pagkaresponsable nga bana o pagkaamahan, Francine. Wa gyud ko'y pagmahay nga ikaw nga akong nahimong bana. Wa ug wa gyud. Corinne, I love you. I love you too, Francine. Ug manghinaot ko nga dili ka gyud mausap. Pamina ko lulatan siyang. Ay, kaluyan ka sa Diyos, Dudot. Hain man de ay si Day Miles, Corina. Oh, ni araman to matansyang? Let's go. Og embrace ko lulatan siyang. Yay! Uy! Pagkabuutan sa akong apo. Misip-sip na. Kay nagtunas siya nga nakita nga panog siyo Paula. Ni, kalain ni Kuya Dudut. Ay, di tinuod. Oo. Tinuod Way away ha. Di mag-away. Joke na gani. Buutan man na si Kuya Dudut, Lola. Kay labanan man ko anak niya sa eskwelahan. Kung na ay mangaway na ako. Gani. Uy, mao ba? Uy, kabirigod ko di ay ni mo, Dudot. Salamat la. Mao na tinuod nga maguwang og igsoon. Labanan gyud ang manghod o igsoon. Og magkasinabot gayod. Wa gyud noon ko'y problema aning duha ma, kay magkasinabot gyud ni. Ug mutabang-tabang gyud namo ni Francine sa mga buhaton dinis bay, ug bisan sa uma. Pagkabirigod sa kong mga apo. Proud jud kaayo ko ninyo, Dudot, Miles.
Love, gyud kay mong lola tansang ninyo. Salamat la. Thank you, la. Ay, ma, tanawa ka dito nga mong gamayng tindahan. Ay, oo, mutanaw ko. Dudot, Miles. Naaan ng paperbaga nga kung sinugatan nga panog siupaw ninyo, ha? Pangaon mo. Kanindot good ining tindahan ninyo. Bisan gamay tuod, pero mura man og kumpleto man is tinda. Ay, di good kompleto, ma. Pero gisiguro lang na mong tinda ang mga kasagaran yung pangitaon sa mga mamalitay. Labi na anang kinahanglan ng gyud kada adlaw. Correct. Gusto gyud na. Ay tuod. Unsa pa man di itong oras sa maulis Francing nga nangumpra. Basin mataod-taoran pa gyud to, ma. Kay gawas ka nangumpra to siya sa ubang baligya sa tindahan, makikita pa to siya sa ang suod nga amigo. Kinsa bang amigo ha? Tingalig bad influence ng iyang amigo ha? Ay, dili maoy. Pinangga gani kayo si Francine anang iyang amigo. Gihatagan gani na siya cellphone ini. Uy, mao ba? Kamaayo gud di ay anang amigo ha. Makig-amigo sab ka ko anak niya be. Kinsa na siya aron matagan pug kog cellphone. Aron may magamit ko sa akong pagpakig-chat akong boyfriend nga kano. Unsa to, ma? May boyfriend na kang kano? Komedya na ko rin na. Ay, ikaw yun. Dili ka man kakomedyahan. Mangita lang yung kong problema. Nga kanang mga kano nga, mga sawag Pinay, kasagaran anak nila, mga sawa man lang na aron na ay moatiman nila. Kay mahal man dito sa gawas ang caregiver. Maugyod, ma. Abi na kong tinuod ang imong gisulti. Na, simpa ko, Roy. Mala! Ay, tuod. Mag-graduate tayo naman si Dudot sa elementary, ano? Puhon-puhon, ma. Unya, usama inyong plano ni Francine. Asa man ninyo na sa peskwelahon po. Ha? Corina? Asa? Unsa, Greg? Nagbisyo imong asawa? Using. Wala hinungdan nga wa may maayong relasyon din sa bahay. Gikasubo ko, Greg. Salamat, Francine. Nasakpan ko na siya sa una. Kung isaad nga dili na musab. Pero ni bago pa lang, may gipapaniid ko niya. Huwag akong nahibawan nga nagpadayon paday ang ilang relasyon na lang mamutanon. Huwag nga padayon paghihapon siyang nagdatong ini. Unya. Unsa malay mo gibuhat? May higayon nga gi-confront na nako siya. Pero bilimod ko siya. Ang ako nga gusto na nako nga makakuha gid og ligong ebidensya batok nila. Unya masakpan gyud nimo sila, Greg. Unsa may ang plano buhaton? Buta kasing. Ambot kung dili ba ko ka sila mapatay. Ginoo ko. Ayaw na, Greg. Dili mayo nang imong nahuna-unaan. Ugod sa may mayo, Francine, nga maghinanaw lang ko nila mo ba? Greg, utang buot. Ayaw pag huna-huna o dautan. Ugod sa blanda nga kung ibugte sa ilang pagtunto nako. Unsa masing? Bisan para na lang sa inyong mga anak, Greg. Kay kung simba ko, mahimo na nimo. Basulan ra gyapon nimo kini sumaabot. Dili kay ikaw lang ug ang imong mga anak may magantos. Lakip na usab ang... Gusto na, Sing. Gusto na. Ako magkiksulti nimo aron tudluan ko nimo unsay maayo kumuhaton. Pero napanglantawan ba nimo, Greg? Ang mamahimo ni ang linugdangan ining tanan. Magmalinawon ka ba kung mao na imong buhaton? Kung mao na mahitabo og asa ka man sa padong. Dilibas bilang kuan, Greg. Una-una ataw na sa makadaghan. Ug kung mahimo, pagkikita og pare nga makapasabot nimo sa tanan. Ugod sa mo sa itambag pare nako nga magpaubos ko. Kadawato na gyapon akong tanan, di ba? Kining nahitabo nako mga pagsuway. Mo ba nay buot imong ipasabot, Francine? Nga padangpon ko nimo pare mo ba? Greg, sulti ko kung sa'y ato ikatabang nimo. Di ka lang maghuna-huna o dautan. Sorry, Sing. Huwag kay katabang nako. Greg, dinhid ay si Mama Tansyang. Oh, Francine, nagpaabot-paabot unta to siya nimo, pero dugay man ka. Unsa man day tuod ang nadugayan nimo? Nabalaka ko ni Greg, day ko rin. Ha? Kay ngano man? Ngano, Sing? Unsa?
Ginoo ko, kakuyaw pa, anak Francine. Muna akong giingon ni mo, Decorin niya. Nga, nagkinahanglan yun si Griggy o ika-istorya. Nga, makamaymay niya. Karoon ang mausap ang iyang una. Ako may nabalakan ni mo anang imong pagsigig ato niya, Francine. Nga nungkod? Asin o nag-unsay mo suod sa iyang manahuna na pagsigi mong tampat niya. Tingali hinuon og mamiligro ka. Dili na mahitabo, Decorin. Layo na. Suod kayo mi si Griggy. Ug, mitamod siya sa among kasuod. Mao na imong pagtuo, Francine. Pero wa ka makasigurog unsay mo santop sa iyang utok. Na, ayaw ng paghunahunag daw, Tanday. Dili lagi na mahitabo kanang naakaroon sa imong hunahuna. Tungod kay naay Ginoo. Dili ta niya pasagdan. Timan ina. DJ Lax Kinuha Relax. ko. Nangamatay naman yung mga humay din eh. Dili ni mahimo. Diyos ko. Maudi ay. Kay nahubsan og tubig din ni Dapita. Ug niya, nangliki ang yuta. Dili ka ni mahimo, Ginoo. Wala di makabot din ang irigasyon. Napiktahan din sa kainit ni Dapita. Ay, katako inigalkansi. Sao na lang sa pagpamayad-bayad na ko ni sa akong mga utang. Diyos ko. Oh, si Istoy. Noon sa mga siyang nagdagan manipaingon din eh. Pagsinggit-singgit di, oy! Noon sa mga ka, ha? Ay, ala, Gustilan. Hasta sa day din no? Nangamatay sa day ang mga tinano, mga humay din sing. Taon to'y. Karoon pa ko makasuroy din eh. Nadismaya kay ko pag abot ako din eh. Nakaabot pa man niya itong niyaging simana ang tubig gikan sa irrigation din eh. Niya karoon, mao naman ako naabtan. Hubsan o nangamatay na ng mga humay din eh. Saon naman lang tao na to ini, oy. Ay, abi na ko ang ako rang kahumayan na pitahan na ning huwaw ron, oy. Apel di din ning napita sing. Sao na lang nato ini. Naunsam na katuod nga, nagdagan man kapaingon din eh, ha? Ay, malagi tayo ako isulti ni mo nga nahubsa ng irrigation dito sa akong humayan. Nang liki ang yuta o sama din eh. Nangamatay sa mga kahumayan ako dito. Ano ba? Dagang kahumayan ng napitahan, oy. Bisa ng kang Noy Karayo, ang ilang Mariano, Noy Tuper. Hasta buwang. Basta dagalagi. Sao lang nato pagbawi nitong puhunan ini ay. Wa pa'y labot sa pagbayad nato sa atong mga utang. Di lang kita kautangan ni sa araba ko sa akong pagumangkon nga nig-ani palitan ako siya cellphone. Duwaan na tingali may kong paliton para niya ay. Unya na lang tinuod. Sunod ko, mayod ang atong ani. Makabawi na tatpuhon sa puhunan pon-pon. Diyan taon na deka, Istoy. Asa man ka. Mamila man kagbuhi, oy. Nagturyo pa ganit ha. Magsusi ko dito sa tinago. Susihon dito na akong mga tanom nga taong o mga batong dito. Tigaliksin ba ko na apitahan sa to. Anihon na ba ito sa sunod nga buwan? Kuyo. Uban natin ka dito. Agoy, noon sa namataon eh. Diyos ko. Kaluoy, pos mga tanom ni mo din ni Singo. Nangalawas ang imo mga tanom, mga taong din hiog. Nay, nangaugnas ang mga batong taon. Ginoo ko. Kining kwanse, kining... Sao naman lang ni nato ini? Sao naman lang? Yun makahuig og tubog imo mga taong din ni Singo. Nakabunga man to, pero, nay... Gagmay. O kang umbano, piyahot, maklaro, yung apitados ini tao, no? Biktima, yun ang tanang mamaguma din sa atong dapit, sing. Derang imong sukli sa tinapadong, oh. Kinang ko rin. Salamat. Ay, naman, Miss Francine. Habo naman lang. Wa pa man mauli gikan sa uma. Ako rin! Ma! Yara ni Ma! Ang mga bata, ni Ana di ay gikan sa eskwela. Uy, basa man ning imong sinina, Miles, oh. Asilan, wa man ka manarapos sa imong singot. Sipunon og ubon ka ini. Nagpadama ko ni mong labakara. Wa day ni mo gamita. Nawag tang man makulin. Ambot, asan na to? Bastila, ning anaka. Anong nawa
man. Ambot. Ambot ka karon. Bibi, trapuhan taning buko-buko nimo aron mag-ilis ka dito. Kim anak. Nagsige man nagdagan-dagan gud si Miles ma. Uban sa iyang mga kauban. Nagdakop-dakop mao gipaningot. Yang ano wa man nimo badlunga ha, Dodot. Kuan. Nahibaw man unta mong init ayo ron. Alimuot ka ayo kay ting init. Ang ama, wag ko niya badlunga kay kiatman ko na sila silang mga classmates. Misti pa diin nga badlungon nga may buot naman ka. Otro sab ka, Dodot. Maglikay lagi mong panington mo. Unya, kung panington man gani gyud, manarap gyud. Dili paaboton nga mauga. Kay kung mauga nas inyong likod na, sa lawas ra na pauli. Mubay wa kay kwarta. Ay man di si Papa Francing ma. Bitaw ma, wala gi ko kakita ni Papa. Eh, ganiha pa tong may atos uma. Hapon na lang, wa pagid mauli. Ako lang nga pason ma. Kapiton lang pud nako og hipo sa mga kanding. Ay, pag-ilis ha, Dodot. Kay pamansahan ng uniforme ni mo sa eskwelahan. Ay, hala, naras Papa Pransing ma ay. Naana, siya man ang nagpaingon dinis ato. Akong sugaton kay mga amin ko. Ni, Papa Pransing! kasip-sip ni Miles. DJ Lax Ginoo ko. Remix. Mao na hinungdan nga nadugay pod kag uli, sing. Una ko kapugni nga, makahilak sa ako nakita sa atong pananom dito, sa atong mamahay ko rin. Naukno ko, ug ingon sa nawadaan na og paglaom nga makabangon patungod sa epekto sa huwaw sa atong panginabuhian day. Ayaw lang kayo pagpalapis sa imong kaguol, Francing. Kay dili man lang kay kita ra ang naapektahan ining huwaw karon. Di lang sab kini dinis ato. Lukop tibuok na sa ding nasinati nato karong grabing kainit. Nga ilang gitawag og El Nino. Tungod ang hitabuan ay ko rin. Natiskarins ko. Ug lawadan ako og paglaom nga makabangon pa kita ning ato karong nasinati. Francing, Ginoo ko ni Musing. Ayaw pagingon ana. Hain naman da itong imong giingon nga naay Ginoo. Ayaw ka discourage. Kaingon gud ni ana usahay ang panahon. Pero unsaon naman lang nako pagbuhi ninyo nga akong pamilya, ha? Tay ko rin. Unsaon naman lang, ha? Dili ba ikaw ra usab gihapon ang nag-ingon nga naay Ginoo? Nga di gyud ta niya pasagdan? O di akaron tungod lang ini, maingon ka na ana. Sa gikaingon ko na ni Musing, dili kay kita lang ang apektado. Tibuok nasod ang huwaw. O gunahuna nga kining atong nasinati karon, layo ra kaayo kini sa nasinati sa uban. Maong ayaw ka discourage. Ug dili ba nagtinda-tinda ta? Ug bisan tuod ginagmayay ra ning atong pagtinda-tinda, nakita nato nga dako ning gikatabang nato sa atong inadlaw nga panginahanglan. Maong pagpakalig-on, Francing. Isalig nato sa Ginoo kining tanan. Ang nabiya sa huwarod, ay. Ang kamaisa ni Domingos Bohol. Nga ako'y agaw na sunog ko, no, eh. Grabe, natungos kayo nito sunog. Apektado lagi kayong tanan. Wa maapekto yaron. Tanan yun, mitagasas tubok nasod. Mao na yung balita sa radyo ba? Kapaitay. Pait pas penyawan. Kitang mag-uumag yun mo labing naapektahan tao. Naapektahan matod ang mga konsumidor kay usaka masadang presyos mga palitonon. Pero ang naay kwarta, way epekto nila kining atong nasinati rong kalisod tungod sa huwaw. Ning ilang itawag nga El Nino. Sa uban lang dapit dito sa Cebu, ang buhisan dam gubsan ako, no, eh. Ambot ko sa katinood mo, masyuti. May mga tabay po o mga deep well nga nahubsan sa walay mga gas nga mga tubig bisag kung saon pagbumba oy. Kaya pastig. Diyan pa itagot sa nagsautal na ni. Kaya, gibalita man itong may tabang ang gobyerno, labi na itong mga mag-uuma. Mayon, kag maabdan ta din, eh. Yan. Naodang tang maaptan ta din eh. May laging di gamito sa uban sa pamulitika. Bita-bita usap pa. Di po na makapasaray. Naay mga NGO man sad nga hatag og kinabang sa mga nabiktima sa uwaw pero mao lagi po. Manginaot lang ta maabtan tao na din eh. Oy, siya ba na wali magtiyog-tingog si tiyog-tingog na pansing? Siya ka na si ganyan mo si yaw-yaw na wali tiyog-tingog Ikaw na. sing wa mga tingog-tingog diha sing oy. Sama kayo. Okay, kasing. Ik sa kanil panagsa.
Naghuna-huna lang ko nga. Saan ako pagbayad sa akong mga utang ini. Wa nalilabot sa atong puhunan sa pagpananom nga gisunog sa uwaw. Apektado lagi yung tanan, Sing. High school na ra ba, puhon? Sa sunod ablis klase nga akong kamagwangan. Si Dudot. Saan ka nato ini? Adto na ra ba ni siya mo eskwela sa lungsod? Mao na. Wa na lang sa pamugas. Ang pamiliti unya kadadlaw. Mao siyempre ako problema taon. Resulta tayo problema ni. Pulos ka nagipeskwila. Problema man gani ko nga wa ko'y asawa o mga anak. Kaya nga ako pag-umangkon. Nga akong di pasaligan nga palitan og cellphone. Human sa tingane. Ako na lang balibarang daan kayo. Huwag yung taon tay. Mapupos atong pananom tungod sa El Niño. Mayo mao gibawon. May Miss Fancy kay naam ni siya tindahan. Yahay. Bitaw. Isod sab taon kayo, Turo. Kung ang tindahan na lang po tao ay among saligan. Nga, pila raman tao halin ana yung taon. Niya, kuhaan pas konsumo kada adlaw. Marag, kinahanglan ng gyud ta mangitag laing pangwartahan ani Sing. Magad. Manarbaho na ka ta ninyo, Shot. Manarbaho? Asam ta mga manarbaho. Nga, pangumaramay atong nahibawan. Huwag dawat na to. Ay, kuwan ba? Ay, di na tayo mamilig trabaho. Ay, putante ganate, magpawatahan. Kadiyot, dili basing. Anang kayo migo nga negosyante dito sa Wang. Pati pwede itong magpatabang at makatrabaho ta. Oo, sa to, kanto lagi nag-auto. Nga nangita ni Pansi atong sa to simanaha. Mao to. Sing. Magpatabang nga ta to. Kinsa gani nga na to, Dali, Sing. Sabi na ko kinsang gwapo ang bisita, eh. Ikaw, Greg. Magpalit ko para tindas gamay na mong tindahan. Nasab ko'y gamayng tuyo na mo. Gamayng tuyo? Ili dako. Pwede rin sab. Bitaw. Ay, ato nang ihatag ni Apyot ng imong lista sa palitonon, be. Siya rin may bawa na. Pyot! Kuwaring lista nga palitonon ni Pransing. Andam ning tanan. Hatagi sa discount. Pyot! Kaya mo tubag, oy. Sige, aras sa tasod, Sing. Ari ta magstorya diri. Istoryahan ta nang imong giingon nga gamay ni mong tuyo. Magpatabang ang imong mga silingan nga magkatrabaho? Igo lang kong nagpaabot silang mga gipamalihog na ko, Craigie Boy. Pero ako silang giingnan nga kung desidido silang narbaho, sila mismo ay makikita ni mo. Mao gyud. Lisod sa kayo nga sila yung mga apply unya ikaw ang mo represent nila. Di sa na mao. Ano nga, ako silang giingnan nga wa ko'y ikapasalig nila. Sa pagkatinood lang, Pransing, no? Makatabang biya ko nila. Pero dili din ako. Ngadto sa kong mga kaila. Kay daghan naman kong trabahante din Kung tabangan ako sila, di sa kong magkapasalig nga matagan sila og dakong sweldo. Kay naibaw ka na ron panahon na. Hisabdan ko ikaw na yan, Greg. Sige lang. Ako lang ipaabot nila ang imong gisulti na ako karon. Pero kung ikaw ang mga apply trabaho, Sing, suod na kandaan. Suman, isod magyoro ng panguma. Manarbaho ka? Sing, suman. Nagkasulti naman tabahin, anak. Di ba? Ang ako nga gusto lang ko magkatabang ni mo. Umigo ta. Kaya ikaw gani, kung magpatabang ko ni mo, nabayag ka. Ako nga mabugtian po nako ang imong kayong rin ako. So ba'y ako natabang ni mo nga, wa man? Kada na pagka-concern mo nako.
Kanang pagtambag ni mo nako sa mga butang nga dili maayong buhaton. Labi na sa problema na ko sa kong pamilya. Sa kong asawag anak. Kung mao na imong basihan sa akong natabang nimo, unsa naman kun na? Ang ako kay sunta, dili ko buot nga mahitabo nimo ang dili angay mahitabo. Muna nga concern ko nimo. Mao na akong biliban nimo, Pansing. Kay tinuod kay kang higala. Ang guban ako mga kaila. Nga gisayran ako sa kong problema. Lahi ang ilang tambag nako. Mo'y buot nilang mahitabo nga biyaan o hinginlan ako ang akong asawa sa bahay. Pero ikaw lahi. Kay mao ni maayong buhaton, Gregi. Kaya ang usa ka sayop, dili na to masulbad sa laing pang pagpakasayop. Gusto kasing. Ug salamat kayo sa imong pagkamatuod yung higala. Mihagad sa DS Gregi ni mo og trabaho? Gusto lagi ko siyang makatabang na to. Labi na ron nga watay ani tungod sa grabing huwaw karon. Nga nakahimo og dagkong kadaot sa atong pananom. Okay raman tingali nga manarbaho ka kung anhi lang ka sa ato. Dili nga tos layo. Good. Pero pila raman sa sweldo na to din May magkon katrabaho ta din May nga tong posisyon. Wa man ko makahuman sa pag-eskwela in taon. Wa day siya mo-offer nimo nga anha ka manarbaho niya. May offer man siya. Pero dili siya makapasalig og dako nga sweldo. Kitagah naman siya og trabahante. Og di sa ko gusto nga tungod lang kay higalam Paboran ko niya. Luoy sa bang mga trabahante nga makompromiso na hinoon tungod lang nako. Usa na sa rason nga nagpanagana ko pagdawat siyang gi-offer. Mausap. Ay, mo high school na rapan na pohon sa sunod nga abli sa klase si Dudut. DJ Lax Relax. Unsaon man nato inising? Nga pohon kung mag-high school na si Dudut. Bisan tuod sa public school nato siya pa eskwelahon, kinahangan man gihapon tang mukasto. Kay tuwa man sa lungsod ang high school. Ang plitihan niya pohon, ang baon niya kada adlaw. Unsaon na lang. Makaundang og eskwela sa Dudut ining kalaki ha? Dili. Dili ko makatugot nga mahitabo ka na. Mahitaan ta nagpaagi. Ug unsa mang paagi ha? Basta. Francine. Kanan yung ko magmaestra pun, ma. Pero, kanasad kong mag-nurse. Ako sad ma. Naglibo ko kung sa kusong puhon na ako kuhaon. Kaya kinan man ko mag-engineer. Kinan man sa ko nga mag-doktor. Kinan sa ko mag-abogado. Pastilan. Di ba nato na kaya ng mga kursong inyong gusto, oy, Dudut, Miles? Kinaipaw man mo nga pobreta? Ako, ma. Gusto ko traman og makagraduate lang sa high school pon. Okay ra ko. Kung dili gid na ko kaya puhon ma. Di lang gud pugso na to gud. Diyaon, pobre man. Manalbaho na sa tingali ko puhon aron na makatabang ko ni Papa Francine. Bisan pobreta, Dudut. Miles, buhaton gid ako ang tanan nga makapadayon gid ko sa inyo pag-eskwela. Bahala na. Francine? Dili ko gusto nga ang atong kalisod karon. Matagamtaman sa atong mga anak ug badangag. Francine? Nindot kayo panglantaw ug mga damgos kinabuhi ang atong mga anak ko rin. Sa pagkabati na ako ni Dudut ug Miles sa ilang mga gipanulti. Ingon sa gihilab ang akong dughan. Musugot lang sila nga dili makapadayon og eskwela tungod sa atong kalisod. Kimutabang na lang kuno sila nato. Sa kalinghod sa ilang panginaron, ibati sila sa atong kalisod. Hinungdan nga nauna-una na ko. Nga kinahanglan nagyog kong modesisyon para nila. Ug unsay po itong ipasabot, Francine?
nga mangita na lang yung kong trabaho nga may maayo nga sweldo aron mahatag nako ninyo nga akong pamilya ang inyong batakang panginahanglan. Labi na sa ilang pagtuon. Hangtod nga makahuman gid sila sa ilang pag-eskwela ug makabot ang kurso nga gusto nilang maabot. Francine, ang buot mong ipasabot nga. Dili ko gusto nga mahimong papag sa ilang mga pangandoy sa kinabuhi. Ug way laing paagi. Mga play na lang tingali kong trabaho sa gawas. Unsa? Dili. Dili ko musugot, Francine. Dili. Bahala na. Di gyud ko musugot ka balayo si Francine na mo. Ma? Oh, Nagilak ka? uy, Dudot. Unsa nakilak good? Wa man good. Nagilak ka ni na siya. Gilugod ni mo yung mata o. Ay, wa man good. Sa ato man good din his abuhan. Sa akong pagtayhop sa baga ining akong gilungag. Bisa klaro kita siya nga nagilak. Wa laki. Nag-away mo si Papa Francine? Unsay nag-away? Wa man good. Mo ginas mama, oy. Di dyan masultis tinuod. May nadunggan man mi si Miles, di niya ni Papa nga nasulti. Ha? Unsa ko'y nabatian ba? Wala mo nag-away. Nag-away pa, uy. Wa man good. May importante lamang giistoryahan. Pero wa mi mag-away. Sigurado ka nga wa mo mag-away? Wa lagi. Naunsa man ning anak ka, uy. Lagi ho. Basta wa mi mag-away, Dudot. Wa gyud. Kay unsa man siya among awayan? Basta jud ha. Wa mo mag-away ni Papa. O lagi. Wa. Unsa dito yung istoryahan? Ay, wa ra good. Wa ra good. Yun ingon ka, importante. Kinigyos, Dudot. Kan wa mo mag-away ni Papa. Wa lagi siya. Ay, ito sayong nagtugway sa mga kanding. Nangitag dapit nga may mga sagbot nga makaon ng mga kanding. Ako lang, unta tutugoy kanding. Ay, tuwa na si Papa nimo. Usa pa, klase mo ron. Hay naman si Miles aron mga ligo na mo. Kaya tingalig ba late mo sa inyong klase? Tuwa na sa puso. Naligo na. Unya ikaw, kanus ka pa man maligo. Lakaw na. Kaya hapit na rin maluto ang sudan nga akong giluto. Kaligo na dito aron mamahaw dayon ining kahuman. Oh, Dudut, may tuto ka manggod na ako. Maligo na ko, ma. Sige. Sa kalingkod sa pangunahon na ni Dudut. Naiba akong may substance. DJ Lax Relax. Mura man ko to sila nag-aaway kabiik, Kuya Dudut. Walagi ko no, ingon ni Mama. May importante ra ko no nga sige istoryahan sila si Papa. Unsa man ko no? Wa sa sulti. Basta importante ko no. Mayon tag si Papa Francine ang moatod ron sa atong paniuto. Kaya to siyang pangutanon. Kuno silang istorya ni Mama ko rin gabi eh. May lagi, may istorya si Papa. Kung nagsabot sila si Mama nga, dili ta pasultihan, saon na lang. Bitaw no. Aw, ato lang unya gong suwayan. Kung wa mo mag-away kabi si Mama ko rin pa, naunsa di ay mo ato. Tingnan naman ti ka, Miles nga. Ingon may Mama. Diyo na sila istorya na importante. Oh, tinood na. Da. Api man ako nag-away mo gabi pa. Kay murag kusog manggutong inyong tingog. Basta mingaw na ang kagabion, Miles. Mula no gyud ang istorya.
Awa, bitaw. Mong dyan na. Unsa man dayon yung istorya ni Mama gabi pa? Mugos. Kinangana ka. Sulti, may pa. Kay, umon ka mo mag-away, be. Mugos dyan, Miles, oh. Buot ay. Okay. Lagot. Ang among gistoryahan, ang among mga plano para ninyo. Para sa inyong ugma, puhon-puhon. Ang inyong mga damgo o pangandoy sa kinabuhi. Nga, buhaton ginamo ang tanan para ninyo. Pero dili ninyo matagamtaman puhon ang amo karong kalisod, mga anak. Yaki pa. Kay, ako, ganahan di ko mag-maestra. Nya, ganahan ko mag-nurse. Ako. Ganahan ko nga mag-engineer pa. Nya doktor, nya abogado. Kinaing mga anak. Sige lang, Dodot. Miles, buhaton gina ko ang tanan para ninyo. Aron matuman gid ng inyong mga pangandoy. Bahala mag-antos ko. Matigayon lang mo puhon. Ay naman to si Papa, Day. Tuan naman, kuya. Layo na. Kabantay ka, Papa. Ganina. Ha? Mura lagi to siya kahilak gamay, no? Mura bitaw. Kabantay pa, Day ka? Mabitaw to sige kong tanaw ni mo. Aron tanaw ni mo si Papa. Oh, mo dito nga mura ka gapirat-pirat. Oo. Abi na kung naon siya ka, kay gapirat-pirat man ka. Ikaw, Jud. Di ka kasabot. Kuya Dudut, unsa tong kiingon ni Papa? Nga buhaton niyang tanan. Pero unsa to? Gayon. Atong matigayon ba to? Di kayon. Para kuno nato. Sa unsa man? Mingon bitaw tos Papa para sa atong pangandoy. Udi ay no. Pero, unsa may yung buhaton? Unsa man, kuya? Nangutana sa diay silang duha nimo? Oh. Unya, giunsa man nimo? Akong giingnan nga, wa na mag-away. Nga naghiskot lang kanila sa ilang mga pangandoy pohon-pohon. Ay. Nasabot na ko nga mahisap tanggit sila, Francine. Mausap na ako na matikdan. Mga bright baya ng mga mata. Basta, mahimong buhato nato ang tanan. Magtinapang na kita. Basta kay di ka lang malayo na mo. Day ko rin. Francine, bahala nagpuprita. Bahala magkalisod-lisod ta. Basta mag-upan lang ta. Unya, ang atong mga anak, sila si Dudut ug Miles. Masugot ka pala nga hasta sila. Makatagamtam sa atong kalisod. Dili ba nga dili tabuot nga masinati nila kining atong kalisod karon? Oo. Pero dili sulbad sa problema nga magpalayo ka na mo, Francine. Dili, good. DJ Ayo. Max Remix. Hello. Kadi namin na nangpit. Sing. Sing. Bitaw na. O, murag si Griggy man ron. Ang imong suod nga higala? Uy, anong niyaman na siya? Unsa man kay iyang tuyo, Sing? Unsa man?
inyong kamingaw. Niining ako karong paglakaw. Okay, mga ka-DJ, mga ka-listeners, no, ayaw say pa sa pagpaminaw ning bag-ong sugilanon nga naguluhan nga sinulat ni Glenn Pino. Bye-bye, Papa. Ug salamat kayo, no, mga ka-DJ, mga ka-listeners, sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.